Ako guys, oh. Sige, pagwapa ba. Nagkaduda siguro, bayana ba? Oh no! Ano na ito na, eh? Nagkaduda ko na mo ba? Sige, kapagwapa mo, God. Anong di ay? Nasa kilain ba? Nagkaduda ko, pagwa ka ito grapes, oh. Sus. Ano ang lips, oh? Big lips, eh. Sige, kabantay ko ba? Sige, nagkapagwapa ba? Gaduda siguro na mo ba? Yan namang day ko no? Nangakay ko na. Amerikano? Wa. Ang saray? Kabaw na ko. Unsa man? Na kay Turko. Wa. Kabaw na ko Arabo. Wa. O Japon. Koreano. Samot. Wa. Gaduda jud mo pa. Ha? Tanawar ko sige pagwapa ba? Nasa nilain ba? Ano sige magkapagwapa ray? Ano daw magpagwapa ko? Bantayan jud ko ba? Nasa kalain ba? Wa lagi. Ang saray? Napagwapa ko kay nangandam ko daan. Ano ang gandam ka na? Nangandam ko daan kay basin binuangan ko di na ko angay mahadlok kay gwapa naman ko daan. What? Ano dahil na dahil? Ngana jud na mangandam jud ka para ika binuangan di ka masakitan kay gwapa naman ka daan dali ra ka pangitag lain.